Hi gala, so kaganina no kay naka-adto ra gyud mi og sentro mahigala kami sa kuang anak. Nakagawas mi og balay kay maayo naman ang timpo no, wala na nag-ulan. So sa upat ka adlaw nga sigig ulan no mahigala kang buringan jud ta sige nga natas ato ang balay permino dayon kana bang dili ta maka gawas-gawas ba maski sa ato ang tugkaran na lang no dili ta makagawas-gawas kay kana laging tugnaw kay din perting pagkaulana gyud. So karon no mahigala kay kuan kanang may naman gyud ang tempo. So nakagawas mi sa mong balay no kay ang ako ang anak kay gusto man siya kanang magpa haircut ba tapos namili pud siya og kanang balunan mahigala kay gusto lagi siya baguhan pud kuno ang iyahang balunan kay bago siya alot no mahigala tapos bago pud siya og balunan. So mao to mahigala kanang nihapit mi diri sa amigo no mahigala kay kanang mupili jud mi og balunan kay gusto jud magpapalit ang ako ang anak. So mao to mahigalan no kanang gapili-pili mi unya kay wala man kay may mga napilian kay diri mahigala oy kay kuan bang ilahang mga balunan ang uban kay damage tapos ang uban pod no kay wala kay ganahi ako ang mga anak. Ang ako ang anak sa kuan sa iyang napili kay kanabawang basta lahi ra dayon na ako'y napilian no mahigala nga murag okay ra pod so kato na lang pod ang amo ang pili no nga balunan para niya og sa ako apong anak nga babayi. So mo to mahigala no pag humana mo og pili og balunan ni hapit pud mi diri og tanaw-tanaw sa mga baso then plato pod no kay kung naa mi mapilian amo ang paliton. So ang ilahang baligya diri nga mga baso no mahigala kay mga gagmay ang size tapos kuan siya kanang medyo mahal ba. So nagpili-pili ko mahigala kay ganahan lagi ko ning klase nga baso nga kana bitang plain lang bitaw siya kanang dili siya kanang decolor. So ganahan ko ng mga plain lang siya no mahigala kay kanang gwapa siya tan-awon ba limpyo. So sa mga plato po nila diri mahigala kay medyo mahal pud siya lahi ra sa katong sa laing tindahan nga ako ang napilian no nakapalit ko og sa diha kay medyo brato-brato ang ilahang mga plato didto tapos okay pud siya ba. So ang ilaha diring mga tinda mahigala kay medyo mahal ang ilahang mga plato diri no pero mga gwapa jud siya no mahigala kay mga puti bitaw mo na akong ganahan jud nga klase sa plato mahigala kay kanang mga puti jud kay kanang neat siya tan-awon ba dayon limpyo. So mo to mahigala no kay sa wala man jud mi napilian didto nga mga plato ug baso. So nihapit na pud mi diri sa laing tindahan na pud kay gusto magpapalit ang ako ang anak og kanang hotdog kay paborito man pud niya ning hotdog no mahigala. So mao ra to, thank you for watching.